Unang nadakpan sa gilusad nga drug bypass operation sa mga pulis sa Libungan, Cotabato kagahapon sa gabi. Ang tigpayuhot og illegal nga droga nga giila sa mga pulis nga si Winston Calumba Yap, 39 anyos, residente sa poblasyon Libungan. Base sa report, napalitan sa pusher buyer nga pulis ug usa ka sachet nga naisulod sa gituwang shabu si Yap. Hinungdan nga giaresto dayon kini sa kapulisan. Samtang sa Kidapawan City, wala na nakapalag ang kaning preso tungod sa illegal nga droga human. Mapalitan og gituwang shabu sa mga pulis nga nagpakaron ingnon nga buyer og shabu. Giila ni Police Major Andres Sumugat, ang deputy sa Kidapawan City Police, ang suspect nga si Guadencio Binco alias Dindin, nga liaison officer sa usa ka insurance company nga nadakpan kaniadto tungod gihapon sa illegal nga droga. Gawas sa usa ka sachet nga naisulod sa gituwang shabu, nasignitan pa kini og droga nga tipigan sa iyang pitaka. Nakuha usab sa iyang posisyon ang mark money. Ang duha ka mga dinakpan parehong magatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!